Nagkagubot ang mga temporaryong nanimuyo sa tent city sa Barangay San Roque, Talisay City, human mahibaw-an nga ang gituhuan nilang pabaon nga kwarta sa pagbiya sa tent city, gikinahanglan pa ay nilang trabahuan sulod sa napu kaadlaw. Tungsaran sa report ni Femri Dumabo. Naemosyonal ang pipila ka mga mulupyo sa tent city sa Barangay San Roque sa Talisay City kaganiyang buntag. Kay papahawao na sila sa tent city. Ang temporaryo nilang gipuy-an sud sa unom ka buwan. Human gibanlas ang ilang panimaykilid sa sapa atol sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino niadtong Nobyembre sa miaging tuig. Adunay 112 ka mga pamilya ang nagpuyo sa tent city. O kagahapon Hunyo 2, napupos na matod pa ang pag-abang sa Talisay City LGU sa pribadong luna di nahimutang ang tent city. O karong adlaw matod pa gikinahanglan na silang muhiklin sa ilang relocation site ug uban pang laing kabalhinan. Gisaaran matod pa sila gahapon nga hatagan og pabaon sa ilang pagbiya na sa tent city. Apan kaganiha dinhi sa skate park, nakurat sila kay nagprofiling pa sa mga benepisyaryo alang di ay sa programang tupad sa Dolly 7. Din kinahanglan trabahoan nila sud sa napo kaadlaw una madawat ang 5,400 pesos nga ayuda. Okay rami mo pawa pero ang istorya nila namo gahapon nami balunon. Ang ilang ingon balunon nga cash nga oras nga manghawa naay balunon naay magasto ang mga tao. Karon ma'am, nanay nakahinayak og bulhin. Nanay nakahinayak og bungkag sa tent. Naay mga bata, naay mga pregnant, naay mga PWD. Gasalig karon nga makadawat og cash nga ilang gingon nga saad. Wa sila magingon nga madawat mi cash, nami dawat maayuda. Pero amo pa day pantrabahoan ma'am. Ang ilaga ning pagpaari na mo ang among nadunggan. Katigaan mi pabawon, mo na karon gahugop mi ngari. Unya, unani day nga sitasyon nga kinahanglan pa man day among trabahoan sa mo makuha ang ayuda. Gituyo ni Talisay City Administrator Attorney Rodelin Navarro ang tent city aron mahinabi ang mga apektado nga mulupyo ug mapaminaw ang ilang mga yangungo. Uban kaniya ang Talisay CSWD officer Colin Inahada. Subay niini, matod ni Attorney Navarro, may desisyon si Mayor Samsam Gulyas nga lugwayan og dapo kaadlaw ang pagpuyo sa mga mulupyo sa tent city nga libre gihapon ang kuryente ug tubig. Hangtod nga madawat nila ang 5,400 pesos nga ayuda gikan sa Dolly 7. Gahapon ra ta takutob. Ya murag do na may misunderstanding nga kun hawa ta i-appeal og pada ang katong unsay assistance nga ihatag sa tupad dili man na mao. Di man na mao gid ang proseso. Ito lang mahitabo ni Mayor karon nga kun mao na inyohang gusto, mao ba na ang gusto sa daghanan nga mohawa mo dasad ninyo ang assistance gikan sa tupad. Ihangyo na mo ang tag-iya na i-extend mo diri og napo kaadlaw karon mahinahinay mo hakot pero bahalag unya ra mo muhawa after 10 days nga makadawat na mo sa inyong tupad. Gihangop kini sa kadaghanan. Laing yangungo sa uban ang matud pa gisaad nga ayuda nga ihatag gikan sa Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Apan gipasabot sa Local Housing Board sa Talisay City nga ang National Housing Authority na ang nilihok niini ug nakaduso na usabang local housing sa mga dokumento sa mga benepisyaryo nga napektuhan sa Bagyong Tino. Kay kung gihatag pa na anang kuan gisaad nila, makalihok nami sa among materialis nga makabarog nami sa among puy-anan. Usaw na mo pag kuan na standby man mi riha doon sa tin. Kung gihatag pa na dugay rami nga wa na sa tin di mi magpaabot anang taknaa. Ay naka-avail na nga barangay pero karon ma'am gi-transfer man gud na sa NHA pod kay didto man gipa-priority na lang para mausa na lang sad ma'am ang budget. NHA lahi ra ba gyud ang ilaha kay ang sa ilaha ma'am ang akong nadungog kung pwede ma-30 nila paningkamutan nila ma'am. Dugang sa local housing nga dunay mga ni-avail sa relocation site sa Kandulawan, Lagtang, Lawaan Tres ug Linaw ug tulo ka pamilyahan ang nagbalik probinsya na. Oban ni Cleofer Lumayag, Femri Dumabo. Balitang Bisdak.